Ay, dapot! Ay, dapot! 3, 2, 1! Welcome to my channel, Kuya Jeff TV. Ay, dapot! Ay, dapot! Guys, ano na guys, tingnan yung pagkasama sa akong nanay. Sunod! Salamat ka. Surprise, motherfucker! Unahanin ako pangawalan sa naman po yung trabaho ko dun eh. Masiyo ko. Minsan namin ako pagkiunahan kong masiyo. What? Ako magluto ko. Ako malis sila. Ako ba? Oh no! Pagkakot nyo na ba na? Wala gamit eh. Ang pampulis ko sana. Oh, Ay, dapot! Ay, dapot! a few moments later. Gutom ta. Gusla na, makalabad yung gusla no. Aboy yung nai. Ikaw. Ikaw, pinali. Guys, guys. Magkurawa. Ano ba doon? Seriously, what the fuck are you doing? One eternity later. Nagurabog. Ang football yun. Basta wala maon yung paglaw ko. Football. Wala pa dugadan. Football. Football moy. Ba, sige ka mag-football. Oh, Ito mo na. Ito na. Yung sa manada. Ang tanga ka na eh. Sorry na. Wala na trabaho man Kay eh. ako nagluto, dili ikaw. Ugman na. Sorry na eh. Uwag Ito kaya ka. trabaho. Murag mamotos na dyan ni Ugman eh. Ugman eh. Tao naman. Yan ang mga Kung di ka kamawuluto. nung pagkanoon kay ako nagluto. Kami sabi, tilawan din. Murag sakto naman kayo mo mga gibutangan pa. Maon. Maupa ka din na ni may paluto kung gana. Ami uy. Hindi kay wa ni malakbong tigahi permanent Wala. ilaw man eh. Sakto na nanay.